payong pagabot o pagsaulog sa kapistahan ni San Francisco Javier nga adunay tema San Francisco Javier, misyonero modelo sa pagampo, pagtuo o paglaom. Aron sugan nato kining atong pasundayag karong gabi una, palihog sa pagpabilin sa paglingkod alang sa atong pagampo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan